Mas gipangusgan karon sa kapulisan ang ilang pagbantay sa mga terminal sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao human sa nahitabong pagbusikad sa Isulan Sultan Kudarat. Ano ang report ni Kent Abrigana? Gipahugtan na ang pag-inspect sa mga packages nga dala sa mga mosulod nga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal. Kinihuman sa nahitabong pagpamomba sa public terminal sa Isulan Sultan Kudarat Lunes sa Udto. Gi-activate na usab sa kapulisan ang Davao Defense System sa mga entry points sa mga border pasulod sa Dakbayan sa Davao. Sa area of responsibility sa matag estasyon sa pulis, doon na sa gipahigayon nga random checkpoints. Doon na sa pahinumdum ang kapulisan sa mga pasahero nga mobiyahe. Magbantay tano, tan-aw na to nga ilmuhang mga kauban na pasahero kung unsa ilahang bitbit. Nya the time na munaog sila, inyo pong tan-awon kung katong ilahang gibutang na bitbit, dala pud ba nila pag naog. Nakaalarto sab karon ang Safety and Security Forces sa Eusebio Bulaong Public Terminal sa General Santos City. Gawa sa kapulisan yung naka-standby sa entrance. Usa-usa nga gina-check ang mga bagay sa mga pasahero. Gina-double check sab sa mga konduktor sa bus ang mga bagahe. Duna sa mga personahe ang terminal nga nagabantay sa palibot. Gipaniguro sab sa tagdumala sa terminal nga functional ang mga CCTV camera. Medyo matumal daw ang pasahero today after what happened kahapon doon sa Isulan, no. May assurance naman tayo, no, galing sa PNP na chine-check naman nila lahat ng pumapasok dito sa Bulaong Terminal. So, safe naman po tayo. Tungod sa itabo, nabalaka ang ubang pasahero. Nagkabalaka pod ko ma'am sa amo to nga natabo. Observe ko sa palibot ma'am kay para ma-aware pod ko ba kung ano sa mga matabo. Padayon sab ang hugot nga pagbantay sa checkpoints. Padayon ginapatuman ang pagpanaog sa mga pasahero sa bus ug van, bit-bit ang ilang mga bagahe. Una tugutang makasulod sa boundaries sa Gensan. Subling pahimangno sa otoridad ngadto sa publiko, hilabi na sa mga commuter. O galing dunay mamatikdang kadudahang butang, daling i-report sa police on duty o tibakha itawag sa Gensan PNP hotline at 0998-598-7207. Mas gipahugtan sab ang seguridad sa Kidapawan Integrated Public Terminal sa Kidapawan City. Human ang pagbusikad sa Isulan Sultan Kudarat. Ginaharang sa mga otoridad ang mga pampasaherong sakyanan o ginapanaog ang tanang pasahero aron masusi kini sa K9 unit. Hinapaablihan sab ang mga bagahe. Nagdeploy sab og personahe ang kapulisan sa palibot sa terminal. Kauban si Mel Colmenares ug Gary Balantay sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.